Kinsa kaya to ha? Unsa jud imong nakitaan kuya? Unsay unsa? Kinsa? Ay sorry gudte. Uy, unsa ba din kabuang nimo di ay? Kita lagi ako ato say. Kawatan lagi. Sure ka nga, kabuang na nimo ha kay nag-anak ra ba ka anak? Unsay anak? Wala oy. Kawatan lagi to. Basing wala ka nagpamahaw kuya. Uy, basin wala ka paniud to. Unsay walay kaon nga nabusog naman gani ko kay dagang kog kinakaon. Busog or busog jud ka ng anak-anak nimo? Ala gid mo oy. Tanawa lagi akong giingon lagi nga kawatan to. Bahala ko di oy. Tarabi, gato tayo lapit-pit ha. Dito ka ako ihatod ha. Nay pagkaon dito ya. Kaot. Tay. Aw, naa. Kaon kuya, gutom kay ko. Lagi. Tara. Yang, ibilin sana ko si Ku Andrea ha. Tesa, markulang mo. Asa si Pirino? Ay da, nilakaw ko ng luod. Na unsa. Ay, dili sa kakao kay. Wala mo ha, bilin sa tanan ko ni siya ha. Ilakaw to kay nasuko kay gikawatan man to. Sa gikawatan? Asa man siya kay ako nga bason? Tuwa dito kay basing maabsan ba to nimo? Kung aturon be. Diyan sa kalang ha. Sige. Ay, tuwara oh. Pirino! Uy! Asa mga padulong? Nakoy nakita ng kawatan dun. I-report na yun ako sa barangay. Nya, matos ako. Ay, sa dali be. Saan na maport? Unya, nakita niyo mong kawatan. Unsa itsura? Nakitaan na ako, gipicturan ako sa cellphone. Ningkat-kat siya dito sa scene. Nah, yun matuhan ni mataan ba? Nagsasadis mo ni sa una ba? Sure ka? Basi resulta na si mong ana-ana ha? Sure, laki ko dun. Bisan pa kung kuwaon akong cellphone, makita na ko sa imo ang kawatan. Nga bataan eh. Sige. Di mo juga katuhan biro. Sige na lang, tuhan lang ko sa imo. Tara. Oh. Pay talaga. Naman na yung natawa ni Kapo. Ito na to, tara. Boss. Kami report sa inyo ba? Report? Oh, unsa man na? Neto na mo barangay wa pa. Diretso na kayo sa inyo ano. Sige, unsa man na? Kanya mo gusto Pirino bagi kawatan. Sa klase nga kawat na. Nakita ninyo sa larin? Napicturan ninyo? Oo, boss. Napicturan ako, boss. Ang cellphone lagi nasa balay, kuwaon pa na mo. Ibang ko ni katuuhan good pre. Dati mo ni nagkanana sa una good. Sige na lang, ato na lang ng pakutanon. Asa man ang imong ebidensya be? Tara, boss. Ato na to, boss. Sige, tara. Tara. Pirino. Kung dyan ay puro mas kawatan nyo, kita nyo na mo? Yelo ang ilang buhok, tapos ilang suot, orange. Hilo ilang buhok niya. Silina na orange. Isa ba daw? Hala. Dili ang tanimaw kung ginauna, uy. Paitaw sa man mo ni pagdakop ni sir. Kalas-kalas sa mismong oras dire. Tarawar. Oh? Saan na? Nakayelo, naka-orange, sanggupo, misa si Naruto. Tanawa, boss. I told you. Saan na kalas-kalas? Ano mo panahon na mo, tra, pre? Daan ko ba?